Kalaigo ng Diyos. Akong giano ang gitawag sa ang silibran. Ubangan. Mga on meron sa imong bihon. Diha man sa kasing-kasing mo na ang atong kuan akong tani i-share sa inyo great joy ang kalipay sa usa ka Kristiyano dili sa usa ka butang kundi sa sulod sa atong kasing-kasing una sa tanan mga igsoon kampos ako sa kinabuhi nilang sister Consing sa anak na usa na lay kulang para makalusot na sa training amahan parikad Ginoo sayon na yung kaya na si mga amahan ang parikos basta ako nagaampo kanimo man parikad Ginoo ang doktor nga imong nga moatiman o mo tan-aw sa parikos ni Doydoy man imong kaalam na kaniya hasta gani sa pagkrisita niya sa tambal nga mo ihaplas diha siyang tiil Father God Ginoo gamiton nimo na nga instrumento man parikad Ginoo mawala ang parikos man nagatuog ni para sa kalipay sa mga among isuon nga si Sister Consing parikad Ginoo tungod kaniya nabarog ning simbahan amahan kabalo ka kita nimo na amahan parikad Ginoo tungod kaniya amahan parikad Ginoo renown mi diri kay sa imong gibutang nga lugar amahan parikad Ginoo bisag gamay rami bisan gani amahan parikad Ginoo nga dili mi kaayo daghay kwarta pero kita kasam kasing-kasing ni serbisyo may kanimo parikad Ginoo sa lugar nga wala gyoy ganahan tungas ang bukid man nagkampo ko ning sa kabatanon parikad Ginoo si Kyle apo ni Sister Linda man parikad Ginoo nagpakita siya kanimo man parikad Ginoo kadasig sa pagserbisyo kanimo bisan sa pag-arrange na lang sa silya sa paglimpyo aning simbahan sa iyang adlaw nga natawhan amahan parikad Ginoo wala ko kakita sing kasing-kasing ikaw ang nakakita sing kasing-kasing parikad sa imong nakita nga gamay nga kahayag diha sing kasing-kasing ipatilaap nimo na Father God Ginoo muinit siya diha kanimo amahan parikad Ginoo moabot ang panahon nga kamitan ng diri maamis aning bataan amahan parikad Ginoo kay nagpagamit yun siya kanimo amahan parikad Ginoo walay imposible kanimo amahan sa gamay nga kahayag nga nakita nimo sa iyang kasing-kasing mo tilaab na parikad Ginoo matagamtaman na mo na nga ang imong giatiman nga si Kael mainiton diha sa mga parikad budako ni siya naghimutan siyang mga paryente siyang igsuon siyang lula siyang mga auntie siyang mga uncle parikad Ginoo ipalayo siya man parikad Ginoo sa tanang mga sakit sa ihatag sa iyang kaaway amahan kay ako nagaampo man parikad Ginoo matigulang na mahinay na pud mi kining mga batan-on diri sa Busulton sa simbahan sa Mount Carmel imo silang gamiton para mahatag sa dakong himaya sa mga ngalan. Father God Ginoo salamat sa pagduo kaning pag-ampo kahimutan ang tanan nga batan-on tanan nga yut ani nga simbahan kining tanan akong pasalamat lamang pinagisimbog tong anak sa Kristo ang Ginoong Luwas amen. Happy birthday belated kayo belated Jesus Lucas 24 versikulo 45 paingon sa 52 bahay ako ani sa katapusan ning chapter sa Lucas so ang pulong sa Ginoo ingon nag-ingon dire unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila kini mao ang nisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe matungod sa paginulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem kamo mga saksi niining mga butanga ug ako mismo ang magpadala nganhi kaninyo sa kisaad sa akong amahan apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kitasan unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betanya diin giisa
Giisa niya ang iyang mga kamot o gipanalanginan sila. Ug samtang gipanalanginan niya sila, bibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Kisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Kanunay silang didto sa templo ug nagdaig sa Dios. Mag-ampot ta dalaygon og buhi nga Ginoo Amahan. Salamat aning okasyon, Father God Ginoo. Ang mong gihatag nako nga kadasig diri sa akong kasing-kasing, Father God Ginoo, nga i-share karong buntaga man, Father God Ginoo. Ang kining nabasa namo ron nga sa katapusan nga malipayon kaayo. Ang usa ka giunsa ang mga tinun-an sa pagbiya ni Kristo pasaka ngadto sa langit nga nakabati man gyud sila nga malipayon. Dili lang nga malipayon, Father God, ang pulong nimo nag-ingon malipayon kaayo, great joy. Mahan paligad Ginoo, salamat aning okasyon, salamat sa imong katawhan nga naa karon. Ilang matagamtaman ang imong pulong, paligad Ginoo. Dili sa kwarta ang kalipay, Amahan, kulini diha kadimo. Salamat ani, ug salamat sa Amahan paligad Ginoo sa pagpalipot ani nga lugar sa imong mga anghel. Walay makadisturbo ka namo. Pulong nimo nga buhi matanong sa imong kasing-kasing, maghatag ka namo kalipay, magkapatubo kanimo kanamo diha sa esportahanon nga bahin. Ug Amahan paligad Ginoo, imong kaalam naa ka nako ron ako nagangayag pangayo kay dili akong kusog ang akong gikinahanglan kung dili sa imo, Father God Ginoo. Mas gamhanan ka, gamhanan kay kamahan paligad instrumento na kunin mo. Salamat ani, tanan akong gipasalamat lamang Amahan pinagi simbugtong anak sa Kristo among Ginoong Los. Amen. Maayong buntag sa tanan sa mga kausap pa. Pero sa dili pa ko duha ka punto ang ibutangan nino, pero sa dili pa ko mohatag ana kanang duha ka punto. Nasa koy katong kana bitaw ka question sa atong pagsimba diha sa Ginoo. Kay usahay lagi bisag kinsa nga tawo mo kuan man gyud. Bisag ako gani permiro na ko simba diri. Ay nang diri dito sa Ubos o dito sa Suarez o bitaw pa ko. Gikan gud tanang Katoliko nya pag-abot na to dito kuyawan ni mga tawo diri. Ora magdiskuhan ng eskwela ay simbahan la lukso-lukso siya sayaw. Wala kay bag-o pa man ko pulong sa Ginoo. Wala ko kasabot. Pero ka-observe lang ko, okay magyapon. Pagka dito akong ganaan yun ka nang maminaw ko sa pulong sa Ginoo. Pero wala pa ko kasabot. Anong manayaw mo yun sila. So, ang previous nga verse, diha sa 44, mga igsoon, diha nato ni mga pantayan. Nga ang Ginoo, ultimo si Jesus Christ, ang atong Ginoo, atong manluluwas, gakot yun sa libro nga Salmo. Kung makita nato diya sa Salmo, makita kung ano yung mga grabe mga instrumento, mga cymbals, mga trumpeta, nga gipatingog diya sa templo sa Ginoo, sa diya silang pagsimba. So ako sa basahon, unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayon ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses o sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. So wala na gitay question Amahan mga igsoon kung nganong kasayaw-sayaw ta diri. Basaha ang salmo makita nimo diha na yun na grabe pa gani kung miigon ka nga payawan ning simba gyud saba sa una nang daig na sila sa Ginoo. Wala kung bitaw nang dito sa Ubos kinamang sila drama saba gyud. Pero dili gyud na siya kuan, dili gyud na siya ato lang binuhat sa tao. Kung dili sa atong Ginoo nag-ingon gyud nga nga ang salmo, nga sinulat sa salmo, kuan yun na siya, divine, gikan yun na sa Ginoo. So, maato na putak. Ang atong pangutanon kung atong kagalingon, kanang, unsa magahinungdan yun ga, no? Kining kanang giingon diri sa katapusang sa bersikulo 52 kining giingon nga gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kayo. Ang term nga malipayon gisumpayan pag yun nagkaayo. O kung imo ba yung basahon yun kung imo ging klarohon kanang teksto nato gikan sa bersikulo 45 paingon sa 52, ang hinungdan silang kalipay dili kwarta. Walay kwarta kisgutan ani. Gasugod ta sa bersikulo 45 paingon sa 56 bersikulo 52. Walay kwarta pero grabe nga kalipay.
Sa in English, ang gigamit nga term ani kung imong basahon sa in English nga mga Biblia, isa unsa nga translation sa tulo akong gitanaw, joy. Dili ka ng happy. Joy gyud. So kung ingon ka ni tag joy man god, ingon tag joy kanang happy man god, mura bitaw nagday sa ka pastor nga writer po siya, i-define niya ng duha, joy o happy. Kung ingon ganing happiness or happy, ingon gani ka outside dili sa sulod sa kasing-kasing, like for example birthday nimo karon daghang kay bisita malipayon kay ka, pero kay tama kay kwarta nakapalit kag litson ay nangana diha nagakaon pag piya sa imong mga bisita wala na pud tong kalipay, pero ang joy wala involved nga kwarta kay sulod man gud sa kasing-kasing. Ana bitaw matingala ka o ganun silang minda o kining upat nato diri nga si Sister Janice, si Sister Susan o si Sister Minda. Naiuban, bisag ka mo tingali mag-wonder yun mo. Ano magpasingulan mo na sila magsangyo sa pulong sa Ginoo? Agwang taon, mangit-ngitan na lang na sila. Mga basa na sila. Di mo tagam pagkasunod. Sunod nga adlaw, sunod na po sa Bernes, Sabado, Domingo, kaya mo na schedule yun nila. Mau yapon, gibuhat yapon nila. Wala mo kabantay, na diri sulod. Sulod. Wapon mo kabantay, nga nung ganahan kumuwali. Makabantay gani ko nga ang akong gisiran sa pulong sa Ginoo. Nga murag nalipay sa pulong sa Ginoo. Dili ninyo makita akong kasing-kasing. Maurag yun siya galokso-lokso. Malipayon di ko. Nga nitubo mo. Inga na ang kalipay ng atong kanaron, atong sa tanawon. So, duhala ka punto, mga igsoon. Akong ikuan sa inyo ha. Kining sa versikulo 45, 45, ang gingon dire nga, una na ako ipasabot sa inyo ha, punto. Unya, ipasabot niya sila sa kasulatan. Kung makasabot ka diha sa pulong sa Ginoo, kaya ang versikulo 45 nag-ingon man gyud diri, unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Ang mga tinun-an ni Kristo samtang nga dito na sila sa bukid sa Bitanya, dayon na niyang bayaw pingon sa langit. Iya yung giabrihan ang ilang una-una. Ang gwapo biya sa English ang basahon nimo kay gi-open nila ang diri nag-ingon jud na diri nga inyang giabrihan ang ilang una-una kana bitaw para nakasira man gud, nakasira ang ilang una-una o niya ilang giabrihan na sa Ginoo. So gipasabot diha sa Bisaya, gipasabot diha nagsugod ang imong kalipay, pero dili pag yun na great joy na pagikulang na tagaan ta mong experience. Dili pa ko born again Christian. Dili pa ko born again Christian. Tambay mo ko, pag-graduate na ko IIT sa una, kita milian po kong trabaho, teaching akong nahuman, pero gamidyo kong electricity, so pwede planta, so nangambisyon ko planta. To ikapin, wag yung kitang trabaho, kaya tamil lagay, opening dali sa teaching. Kamay, biya po ko, kaya retire na ko ron, kamay na di ko makuha, kaya nagkadungog ko, kaya at least kung gusto ko nung kagdako-dako, 30 years in service, hindi mo kabot. Kung retire ko sa nutoy, 56 ko kabot. Pero bahala na, retire ko kay. Mau man akong kalipay. Lagi na nang muna akong asawa, ka-practice na galing sige may kao kamunggay, yung noodles libutan. Daghan na punuan dito sa umulay. Napitang nila diha, akin eh. Tao, pagkita na yun. Dili, gamay na kinapinsin, kaya muna naon sa kaysa sweldo. Pero basta nalay makaon yun. Ining bata na, huy, sundalo, ining bata anak. Minaw sa pulong Ginoo. Minaw po diha ko eh. So, katong kuan pa ko ba, standby pa ko, ang ako mga igsoon, mga brunagin man, do ka po. Kaya si Ampay, kaya tiganian diri, katong kung to sa Amerika, sige, nabasa ko Biblia. Ganahan ko mabasa katong sa Acts, kanang istorya sa ko, naman may istorya nila nga, nakadungog lang ko ba, kaya mag-Bible study po sila dito nga, kining Acts, no, kining buhat ng libro, history man yun na sa katong mga missionary, ano ba, wala, di akong gibasa. Human yun ako na ang usang ka libro ka ng Acts. Nasultihan ka mo, makukasabot. Okay na sabtan. Mabitaw na ubang mga katagapikas, maingon na sila bang sumusaon lang pa sa Biblia, di sila kasabot.
naa yun ay kulang. Munang dili sila malipay, may dili sila mahimuot. Kay naay requirements para gyud nga kanang makasabot ani kanang ubitaw ning ningon si Kristo unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Diha kang Kristo masabot nato na mamato ta sa kuan kining term nga born again. Makita nato na siya sa Juan 3:3, kapitulo 3, versikulo 3. Niingon jud si Kristo nga kinahanglan mataw kapag usab. Unsa may gipasabot ni Kristo ana? Ang iyang gipasabot ni Kristo nga niingon siya mataw sa upab. Ang imong kasing-kasing, ang imong pagtuo kinahanglan mausab. Dili gyud nga mataw ta pagkausab. Mausab ang imong panghunahuna nga kinahanglan sa bag-o nga patulunan nga imong nadungog diha ka Kristo. Dawaton na si bugos nga kasing-kasing na tao kapag kausap. Diha ka makasabot. Ang pasabot nako, klaroho lang yun ako, kung dili ka mudawat kang Hesukristo nga imo yung bugto nga manuluwas, magsigit kuan ng tradisyon nga apil og mga posisyon ano, iyo ta kasabot ang Biblia. Pero imong dawaton si Kristo, bugos imong kasing-kasing, matingala ka, maminaw kag wali makasabot ka, mubasa kag Biblia inahinay masabtan nimo. Dili para sa una nga murag blanco jud kayo, daghanan jud ginadungog ana. Ang makapasabot sa ato sa Biblia si Kristo ra gyud. Kinahanglan magtao ta pag-usab, maborn again ta. Mausab ang atong pagtuo gikan sa tradisyon kanang bag-o na nga ang atong Ginoo si Kristo ra gyud. Wala lain. So mo po na sa bersikulo 45 ang giingon diri nga unya gipasabot niya sila. Kaning giingon diri niya si Kristo ni kung imo pasahon ang tibok chapter sa Lucas 24. So siya nagiyang giabrihan. Wala gyud laing tao nga makapasabot sa imuha. Bisan paganig maminaw ka og kanang wali sa usa ka maayo kay nga wali. Kung ang imong nahuna nakasira gyud nga dili gyud ko ganahan yung kanang istorya bitaw nga pagkamatyan yun ako ang religion na malibog yun ka. Hindi ka kasabot bisag sa wali nga maayo na ganin tato kay kining ang kanang pastor nga nagtungtong sa pulpito, iya man ang ipasabot ang usa ka verse. Dili hasta nga na kuhaon yun na sa yawa nga knowledge nga wisdom. Diya sa imo ha. Di ka kasabot. Pero kapre mong kasing-kasing, ready ka nga mausap sa espirituhan nga bahay, dawaton yun yung atong Ginoo. Magkasabot yun ka sa pulong sa Ginoo. Dugay nga pagtuon, ma-appreciate nimo ang Biblia. Ganahan na ka mubasa, balik isa pag bitaw ni patingala ka 2,000 years ago kanang mag-isgot lang ta kini New Testament pagkabot ni Kristo dili 2,000 years nabot si Kristo mo gyapon gibasa-basa na to balik dili sumo galing usahay na bag-o na pud imong napatunan or nakatunan kanang magminaw kag wali kanang mobasa ka matingala ka nga usahay maapri na kay pagtuo sa na like for example maingon ko sa inyo ha katubit tong diingon si Kristo nga ikaw Pedro diha kanimo sa to nga mahimong diha kan ikaw baton nga nga mahimo ka diha kan ikaw Pedro bato mahimo tukoron ko ang imong simbahan. Kung imo ditong basahon ay kung imo tong ang pastor ang pinadunggan ako ta sa wali wala gyud ito ka point si ang si Kristo ato kang permanente ka Pedro mura bitaw to yung ingana dito nga kuan so malipay ka mura kag uy naabri akong nahuna nalipay diri sa sulod nimo nga nakasabot na ka sa pulong sa Ginoo kiningon dito sa ikaw Pedro piniagi nining dakong bato ni balik ditong kamot ni Kristo. Payon siya, mo ito'y pasabot sa pastor. Pero kung imong pasahon yun nga versikulo, dili po ta kasabot. Usahay, gisira. Pero na'y panahon nga, mabasa nimo, maabri mo na una, or madungog nimo sa Biblia, nalipay biya nyo ko ato nga, nakaabot nyo ko atong simbaho na, pastor ako ko. Pero wala nyo ko kasabutan na. Lingon din siya, ikaw Pedro, pinaagi ning dakong bato. Yan ang itudlo yung kagulingon. Tukoron ko ang simbahan. So, ayan yung ipasabot ato nga si Kristo yun. Pero siya mo si Pedro, murag matawag lang leader, pero dili yun ingon nga
giingna gibilin jud ni Kristo ang simbahan diya sa kuha. Dili mao nga pagsabot. Ang ako po, di nga na po na akong pagsabot sa una. Pero mabrihan lagi ta, kung naagyo ta, born again na ta, mabrihan yun na hinahinay. Kaya kung dali, saan kabasa, masabta na to, ay dili na ta, ganahan mo ka na magdig pa bitaw. Mura magunin siya, ang naipusa ka mga writer, kasagaon ng mga writer, nga kaingon nga, kining pulong sa Ginoo, mura ka nangita ko na ni Bulawan. Bulawan gani, wala yun na, kay na-expose diri sa kanila bitaw, nasa gawas lang. Kalutong yun na, magminag yun na sila, magmina, paguman, ayagon, pag yun na, ingana yun kuno ang pulong sa Ginoo. Hala, basa yun maayo, imo na nang giayag, maayo hantod, makaplagan yun yung mga sama sa Bulawan, ang pulong sa Ginoo, dili na dali. Bisag mga pastor, gaba, sige yun na sila bala, basa, na yung mga pastor nga tapulan. Ang ilang wali, usahay, kanilang wali, kot lang nagbiblia diri, din kasagaran pakatok. Kanang bitaw pakatawa lang. Wala nakapunan kayo ang kuan. Naminaw. Dili po na may gusto sa Ginoo. Ang gusto yun sa Ginoo nga kining ipasabot na to ang pulong sa Ginoo diya sa kuan. So mapadayon ta mga igsoon. Paubos sa Ginoo, makabantay ka, sugod ang kalipay. Na kay madiskubrihan nga Bulawan di sa pulong sa Ginoo kay bisigi ka apri-apri ani paminaw pud sa mga wali diya sa radyo man, diya man sa TV o diri sa simbahan nga mga wali. Pag naa gani kanabitang wala nimo na sa napasahan nimo na pero ka kay kasabot. Pero may istoryahan na sa pastor. Tanaway mo kagalingon. Ay ako di ay nakoy mabantayan kanang kuan. Katulang ko, no? Grabe yun ako kalipay ato. Basta mura ko, salamat Lord, gabalik-balik yun ko, salamat Lord. Nasabta na yun ako ni. Di man ko kasabot og langit. Bisan pag si Kristo, wala yun, kung basahon ni mong Biblia, mas daghan pa hisgutan si Kristo unsaon paghandol ang kwarta. Kay kabalo ang Ginoo, nga matagak yun ang tao sa kwarta, kadaghan. Daghan ang tao ka na. Now, ratong katong langit. Ang langit biya kung katong gahisgot magugania nga mas daghan ang Ginoo og gisgutan diri sa Biblia kaysa unsa ni? Kaysa langit. Kay dili man gyud ta kasabot sa langit. Dili gyud ta kasabot sa langit kung misgot ang Ginoo. Kanang ningon lang Ginoo nga dito sa langit walay luha. Simple ra kini mo na, simple ra kini nimo. Walay luha dili na ta mohinat dito. Dili kinato ma-appreciate ba? Pero kung nana di kay reveal sa Ginoo, murag isunod lang kalisin kasing-kasing, masabta na nimo nga kuyawa rin ang lugar. Saltihan ka lang mo, pagkasabot yan, pagkabalog yun ako, anak, murag kubuang, Lord, thank you kayo, kay ako ginimasir sa kumunggan, murag, kalakaw-lakaw ko nga malipayon, kay ngano, tanang tao mo kung sa kalibutan mo, hilak. Unya, isang pag milyonaryo ka, isa ito na istorya na ako hapon. Number 3 na lang kuno si Bill Gates. Tinuod, nabasahan ko na siya nga pinakadato sa kalibutan si Bill Gates ka na sa Microsoft na siya. Siya na number 3. Tungod nga rason po kay naana siya foundation, yung asawa ko siya. Kabutang na sila kwarta dito, ilang kwarta ilang butang dito kay kasagaran ka ng mga sakit dito nga AIDS, ana, mag-finance sila, mag-study para masulban na siya. Ana, ako po na kay mga doktor ba nag-study. Ana, munang na-foundation, munang iyang kwarta na butang man ko dito, pero ang magazine nga kung gibasa, ningon yun nga, kung wala na si foundation, number 1 gapon siya. Tanan ba yaron gagamit ng computer? Patanaw ng kwan. So, ingana na mga isoon, nga kanabitang usahay na i-reveal sa imo, malipayon kay ka. So, kanang kalipay lang, kanang langit lang. Dito na ako nasabtan nga, grabe yun yung langit. Kay, si kalibutan, ang milyonaryo si Bill Gates, may iyang mamatay na iyang asawa, isang magkasakit na siya, makatuloy yung luha, kaya di na yun na isa maayo, isang pagdagan siya kontak. Pero sa langit, gidescribe, walay luha dito. Kaingon ka, kung saan din ang lugar no? Pili-pili, maganahan ka. Thank you Lord, nasabta na yun ako na. Kadili, yun na ang ibaylo. Magsayo, marang maglako-lakaw ka, makaingon ka, thank you Lord, nasabta na yun ako na. Masir na ako na nga, dili lang ordinaryo din ang kano kanang maingon ta nga walay luha ang langit. Kay tanan lang kita mo hilak diri sa kalibutan unya karon pasalig ni Kristo wala na giluha dito walay gutom gigutom man taron
walay kaguol, walay sorrow dito. Yeah. Unang, kung mabasabta ni mo na na joy, pero kulang pag yun na, kaya busa gani nga duha ka punto to nga akong gihatag sa ay kung gusto isutan. At least nasabta na to ron ang una nga punto. Nga una ka na ding kanang diri nga kalipay sa sulod sa akon. Walay kwarta involved pa na. Wala ko tagae nga. Kung ano lang, nagbasa lang ko, nagkaplagan ako, naabre kong nauna tungod po ni Kristo, nasabtan ako ang iyang pulong, malipayon ko. Walay kwarta involved. Ikaduha, nga punto, kumagsangyaw ta. Diha makumpleto ang atong grabe nga kalipay, katong ingon nga great joy gyud. Na, isgutan nato ni. Versikulo, tanaw na to sa Corinthians City, sa atong teksto, no? Ang versikulo Corinthians City, nag-ingon dire. Kinahanlan nga isang yaw, pinaagi sa iyang alan, ang misayos matungod sa paginulsol, o sa pagpasaylo sa mga sala, ngadto sa tanang mga nason, sugod sa Jerusalem. Kung imo nang isang yaw, kanang imong nasabtan nga imong pulong, magkabati juga o kanabitang grabe nga kalipay mo to kung isgutan ning duha ngano ay kanin tulo ngano man ni sila wala mo nangutana sa inyo kagulingon mura naman na unsa naman ni silang tulo bisa ka na tingaling maglakaw-lakaw na sila paluksong di sa ubos manguli na sila kapila na ulan na magabinan pero ngano pagkasulod Bernes nanapon na sila gasangyaw sa pulong sa Ginoo kay dili lagi ang kalipay diha sa kwarta, kung ingon tag joy, naagyo na diri sa sulod. So, mapadayon yun ta mga ingson, naagyo na sa sulod. Muadto ra ta sa versikulo 52. Muna nag-ingon nga, gisimba nila siya, o gunya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kayo. Ato ni sabto nga sitwasyon. Ang mupadayon sa ta, manapay giingon diri, sa 49 o ako mismo sa 49 ako mismo na maang magpadala nganiha kaninyo sa gisaad sa akong ama apan kinahanglan mahulat kamo dinhi sa syudad nga hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Ato ning ako ning ipasabot ninyo nganong malipayon kay ni sila. Primero katong sa bersikulo nga atong primerong punto katong nakit-an niya katong gipasabot sa Ginoo. Then ilang ni sabtan dayon kadugayan sa kaning panahon na nilang nasabtan nga ipalakaw sila ni Kristo isangyaw ang maayong balita. Pero gipugngan pa sila ni Kristo. Kaya ngano gipugman na pa may kulang. Katong Pentecostal nga nitabog, murag taong gitawag tag Pentecostal katong pagpunsad yun sa balaang espiritu. Mao to sila bisag wala pa sila gasugod og sangyaw. Kabalo na dahil sila nga katong nilang nakatanan kagikan kang Kristo. Sila na po dahil sunod nga mong lakaw sa tibok kalibutan para isang yaw to. Malipayon kay sila. Sulod na ha. Malipayon kay sila. Kapila ko kasakasaka ng bukid. Sus ka na yung lugar ng margin sa Nazare. Dili po nabitas. Na isa ka lugar ng taon na. Kamotis. Mas maayo pa nang nabitas kay klaro kay dalan sus kanang moagi jud ka kanang bitong pituliran o kanang pugaan nga diha ka moagi istuga paingon kas kamutis pag abot mo sa taas kamutis bloksong nimo dito na sa pituliran ay pituliran pindugangan sus kaingon ko pero kadahanyo ni pastor sa kuha nga brad bakasyon kanang bakasyon man ron kanang pwede ta ka kada kuha dito kuyugong ta ka dito sa kamutis matingala kasi mong kakalingon, kapoy kay. Pero pag ulay sa balay, dili sulod ang imong kalipay. Dili nimo ma-describe nga nakakuyog na ka, nakasangyaw ka, dili mapalit kay konsultian ta mo igsoon kung dili pa na diri sa sulod sa kalipay, mabantay na ko pag sangyaw sa pulong sa Ginoo, di na kong balik diri. Di ko ninyo makita diri. Klaro nga istorya, wala biya niyo wala ko ga-claim og 70%, ga-claim lang ko direct iko-iko lang po kanila lagi ko full time nga pastor. Pero gamay na mo akong tuluan, pero nasabtan ako nako nga kinira may kipatiman sa simbahan sa Ginoo sa ko maabot ang panahon nga kung padakon jud ang Ginoo mo padako ang importante matinumanon ko sa pulong sa Ginoo isang niya may balita.
Kung kabalik-balik ko, gatuon sa pulong sa Ginoo, ako pong i-share sa inyo ha. Nga nung maghago man ko, maestro ba ko, ikan ko sa eskwelahan, pag uli sa balay, saya gani, sa sukihan talaga, kamo, Sister Minda. Tungod ka lang sa Ginoo. Kapoy na yun, kanang Bernis bitaw, tigulang na mga ko. Muangko na ko eh. Tigulang na ko. 59 na 59, 55 na biya ko. Ana, kapoy na yun na siya. Grabing stress sa sultihan talang mo. Kana bitaw, sige ka, magtudlo ka sa eskwelahan. Magtudlo ka sa eskwelahan. Unya, kabalo ka si mong kagalingon nga, gwapo to nimo pagka-deliver para sa bata. Binisaya na gani ka. Ignon pag ginako akong mga bata nga, so kung kabalo pa lang ko magminaranaw o binisaya ko para masabtan ninyo. Ang sila po, naminaw kayo. Pag sugod na sa activity, ay lang. Maka-stress. Expect ka ba? Ganay na pala, no? Sa out of 60, tingali kay estudyante, 60 plus. Swerte na ni 5. Maunay future nga leaders. Dili lang sa Pilipinas, kundi sa libog kalibutan. Kining mga Generation X nga gitawag. Kanang mga natawag mga millennial, kanang 2000 na, ana. Unsa mo na sila, nakita na ko nga unsang klase nga mga bata na ako, tigulang na gani ko ron, ibutang talang plus 20, 14 nilang edad, kimo mo na yung grade 8 ng edad, 14 plus 20, 34, plus 20 po ko, di 55, o di, sikuan ako, 74, yala, 75. Tigulang na ko, wala na yung pulos gani, pwede lang gani nga, kuhan kayo sa pamigo na, kasakitan ng sakit, hawak na turot, kanang idara noon, sila ang future, mag-unsa ang kalibutan. Ako pinangapangutana sa akong kalingon. Kining mga batanon may mupuli sa ako, mupuli mga maestro, mupuli nga mga pulis, mupuli na niya ingani. Mawalay. Katutok lang ba karon mata. Susuha gyud ay. Pagkaluoy sa kuan sa kalibutan mo bitang ingon ko nga wala do lagi na panahon. Kay giingon mo pag kalibutan magkaay ang pulong sa Ginoo magka-horse. So mubalik sa tamang isuon, ingana gyud na siya. Mga isuon, na ay kalipay diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang akong ipaklaro sa inyo ha, dili ninyo na makita sa ako ha, bigay na aman na sa sulod. Giunsa na ako na pag-prove sa inyo ha, ako nag-ingon sa inyo, nganong magbalik-balik ng sangyaw, kung waday ko nalipay. Mauna, nganong kining sila, nga kawan ganang mag-hike-hike man na sila, init pa usahay, unya maulanan pa yun, magabinan pa yun, unya nga pag may mahingon makadungog kanila nga, ginatong balik, kapoy, na mo balik yapon. Unsa ni nabatian na nila? Nganong ni ngana man na sila? Na dili na sa sulod. Og dili nimo na kanang dili nimo na ikadinay. Ikaw matingala kasi mong gulingon, kanang balik man ko. Unsa ni makuha nako? Wala kay nakuha. Pero ang pag-obey diha sa kuman sa atong Ginoo nga isang yaong may balita, malipayon ka. Amen. Ako ang ginanaobserbahan. Palaygo ng Diyos. Nakoy, si Kristo, malipayon ba siya? Sige, matuta. Bahin ta pagsangyaw ha. Motsang matuta sa Lucas 10. Magyapon ta nga libro, Lucas man atong teksto. Pero mato sa kapitulo 10, versikulo 21. Dili lang diha sa Israel ang pagsangyaw ni naabot pa na siya Europe. Muna gitawag nato na siya, wala eroplano, wala kayo mga sakyanan nga upat ligid, lakaw lang yun na, sakay sila ganing barko po na dili di makina, galayag lang, ana, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero, kung sa iyang giingon, sa Pilipos 1:18, Pilipos 1:18, iyang giingon dere. Isang ikaw, makaingon ka nga, grabe biya yun siya, kalisdanan abot, pero wala na ikwenta ang kalisdanan. Ang iyang kalipay nga, nakasangyaw yun. Tanawa na to ang kwan. Ang Pilipos 1:18, ang pulong sa Ginoo nara. Apan kini walay balikan nako. Gikalipay ko. Kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi man ug matarong ang toyo ug mapadayon ang akong kalipay. Malasangyaw lang ang pulong ni Kristo, hiwi man nga paagi ug matarong, malipay siya.
iyang kalipay. Ano na may hiwi nga pagsangyaw? Kaya pastor nga, pagtindog-tindog na, pagtindog na sa pulpito, pero lahi ang motibo. Nahi pastor nga, halos tanang wali diri, ang iskutan ka na yung, kanang 10%, tithes. Dili, kausara ta mo iskutan na, and then ang Ginoo na magimahikap sa inyo nga, kung tanaw ninyo nga, angay nyo kung suportaan ng simbahan, tungod kay matinudan ka sa kakang Kristo. So, kamo na bahala, pero na sila yung mga teknik nga na itong kanabitong tanaw nila katong mga nangaayo sa tao tungod kinibuhi o kwarta. Kaya ilang gamito, no? Sakay dito sa mga tao na muna gitawas prosperity gospel. Kusukin na sa Amerika. Kana si Kwan, kato si Galo. Nga na nga mga teaching ba, maminaw ka na dito, pagdakop mo na kwarta. Mamubuhi yung kwarta, kanang igawa-igoy. Na among biblical man god, iwagay na imong Kwan. Pero ibaligya man god. Ang problema ba nga, tinuod man to. Nga, na ito yung mga sitwasyon nga na, pero huwag ito palita. Kanya karon kay, na ako'y panyo dire, ako na nangyampuan. Ipalit, magpun ako na tag 20 na ako, tag 40 akong palit. Sa gatos na po. Matubog, permanente, ginansya, permanente. Tubig, katawa. Katawa nyo ko ng tubig, kailan mo ng margin, no? Kalagot nyo ko na siya, kuhan ba, siyang ugangan, kay dako nyo kipagtuo, anong tubig? Dako kipagtuo, kuyog na punta, budget, ko lang makuyog, kaya ako kung agalo, kaya nanapos galo, iligan, palit kong tubig. Palit dito, yung ugangan, pag human ka, nalipat ko na yung giyapo na yung tubig, tapos likod, yung isudlan pag tubig, tapos gripo. Apilak adlaw, sige kinom niya. Kumusta man ka, ma? Maayo na dyan ko. Maayo na dyan. Ma, dili kang galo nga tubig ang kain mo si mo. Giyapo na ko itong tubig ang yampuan ni galo. Butang nga na tubig dito sa gripo. Naku po. Kaya galing mo imbol pag kwarta. Questionably yun na siya. Kaya bitong baligya. Gawas yung tingali ka mo initonol. Wag ko na ngayo. Ano mo itong bunago na wala basta ang importante. Wala ko na ako na ibaligya. Pero galing banyo, tubig, ay kuyaw. Yan na mag-imailan, anak yun. Kaya napo na sila kuhaon nga mga tao. Nga na ng prosperity gospel nga. Nanay, dili kita magbuot nga. Pastor, dami masakiton, ayuha, dili. Nandiyo na siya. Kining tawhana, katakang kiang na. Huwag kakapalo, kinsa ng tawhana. Pero binayaran yung tingalay ka na. Ang puwa na niya, mulukso na galit ya. Ang kamutan na dito ingana ng mga guwan. Dili bitaw ka ng imuhang masakiton na ikuanon. Dili naadin na sila sikreto. Pero tinuod na siya nga masakiton. Gipatambalan din na nila. Nya naayo na siya. Ibutang talag, diabetic ito. Pero dili ginuot, tambal na ayo. Dalon na desto nga. Karon nalata niyang til, naputol na yung til, Kaya karon na pag Mayo, pero dili ka kabuot nga kanay mong masakiton dili mayong ka dito nga pastor nanay dili ampuan sa nato na ingon lang galit ampuan sa nato na dili na pwede maayo dito ampuan sa nato na sunod na balik nako ato na nang paayo na wala na din nang balik ligan daghang sa Pilipinas ka sang yawan mo yaw so naklaro na to diri mga igsoon. Ang mutana mo yung kagalingon. Now kaming wala kasangyaw sa pulong sa Ginoo. Magkabaton baga mo yan ang akalipay. Kay kini ramang tulog yung nag-Bible study. Sultihan ta mo ingani nga reasoning mga igsoon. Ang akong basahon Lucas, adi na ako basahon ako na istorya kung na may sulat niyo na ang Lucas 8 versikulo 2 payon sa 3 makita na to nga ni supporter si Jesucristo. Nasa supporter mga babae tulo ka buok ang isa giwaan og tulo ka gipalagpot ni Jesucristo ang tulo pepito kayawa si Maria Magdalena. Napo yung sa ka babae nga nagtrabaho sa palasyo ni Herodes. Ug uban pa gani mo interpret ug basa sa Biblia. Ura bitaw mayorduma ni siya dito sa palasyo ni Herodes. Ug dako sa posisyon dito sa palasyo ni Herodes. Ug napoy usa nga si Susana. Ano gi Susana pa man ay Susana lang tato. Ano sa mo Susana? Bisag mo adto kasi ning Susana man yon. Nay ka support. Now,
Para lang yun masabtan po nato, inganayon nato pagkuan nga kung mag-support ka usa ka ministry nga matinud-anon, ang iyang accomplishment ana imo nang mabantayan diri sulod malipay sab ka. Pareha na nga ibutang talang nag-sponsor karong isa ka estudyante, pobre kayo. Eskwela nimo. Ni graduate na ron nahimo gintay maestra, mo apel ka sa graduation. Nagikalipay sulod eh. Ikaw ay ka-support. Maupod na kung ikaw ka-support sa usa ka ministry. Nakabantay yun mo, gusto ka mo alagad sa Ginoo, di mo pwede Lord. Kung isyante ko, mo suporta na lang ko Lord. Magpili ko, asa ganyan suportahan ako. Murag kini, ganahan ko ani. Kaya nga no, kasakasakas bukid. Walang syudad, ka-concentrate, dagantay kwarta dito sa bukid. O niya, halos gani, gabaklay na lang itaw. Maulanan pag yun. Suportahan ko ni. Kung naana sila mabunyagan, makadungog ka, imbitaron ka, uy, sister, kining imbitaron ka na mo, kay magbunyag kay good me. Kuan ka tao, 200 ka tao, des bukid. Kunya ikaw supportira na, kasupport ka na. Wato ka na tinuod yun eh, naibunyag, alam di ka kato, nalibidyo lang. Nagabunyag yun sila dito, oh. Ano, mabatian mo na eh. Kaya dili lagi tatanan, musangyaw yun. Si Kristo ba ang iyang giignan katong sa pag-atunis langit, doon sila ba kabog, dagan ba mga Kristoanon? O suporta sa ministry diya sa kuan, pagilanginan gihapon ta. Naagihapon ang kalipay, ayaw mo yun pagkuan na nga, kinanlang kita masangyaw. Dili ako gani, mas musugot mo ito ko, mo ko kulinarios, Ginoo. Mas maayo na mag-negosyo na lang ko dito si Dad. Pero mo suporta yun ko mga ministry. Mga simbahan nga tanaw na ako, mapatian yun ako nga gipakita sa Ginoo murag kini nga simbahan. Especially yun ang bukid. Especially yun ang bukid ng igsoon. Kaya bisag ang Ginoo daghay mga bersikulo dili sa Biblia nga nagisgot yung bukid. Kaya isang yawan yun sila kay wala lagi ka na lang sa Isaiah utong ingon nga how beautiful is the feet. Ang murag nga na napakaingon. Kung saan pagagwapo sa ikuan para sa Isaiah nga. How beautiful. Katong ni tunga sa bukid para isang niyang pulong sa Ginoo. Nana siya. Yan ka na sa agiyo. Panuro na. Panglakaw atong sa bukid. Pamutulog ka. Arong itukod ang akong templo. Nana yung mga ingana nga bersikulo nga murag iawa kita sa Ginoo. Pero talag sa lagi mo response ana. Kaya sa tinuod lang yun po. Kung wala'y supporter, maglisod ito eh. Wato kintahay darong nabigtas. Diyos ko, yung taon, pasingot yung bayo. Hike yung bayo. Isan lang yung gikan na ng eskwelahan sa Dalamas. Layo-layo pa na nabigtas. Isan lang ganing magsubmotor lang, kagikan rin sa sintro. Paingon din na sa Dalamas kasi isang eskwelahan. Para dili taas kong hikon. Wala, kakinahan lang dito. Pero panalangin na lagi sa Ginoo, mabutan na siya. At least nga nakitaan sa Ginoo nga kay nahinay kita. Ita ko bitaw ni encourage mo usawa. Katapusan mga igsoon. Versikulo 14 diri nag-ingon. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo labaw kaysa pagbaton og dagkong pandi. Kung imong tanawon, kung imong isabtog maayo. Kung naa kay kalipay diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, labaw pa nas bulawan. Pero kinag-ingon diri kung pagbasa, gikalipay ko. Ingon siya, ingon ang nagsulat sa Salmo ani nga kuan. Ang pagtuman sa imong sugo, unsa may sugo sa Ginoo? Magkuanta magsangyo sa pulong sa Ginoo. Kaysa pagbaton og dagkong bahandi. Ang pulong sa Ginoo giklaro gyud na. Mas gwapo pa nang kalipay niyang dako diri sa kasing-kasing nga dato kay ka diri sa sulod sa kasing-kasing kaysa dakog bahandi ka subo ka nya git ano na yung kasing sulingan nagbitay ka lang strapol kay di ka malipayon dai gunta nga nakasabot na anak sila gunta mayong